na ko mga uyab sa ano taon. Sa butas lang ang bulak ko. Mention bigyan. Ay no. May ganin yun sa mag-iPhone. Hello, mayang gabi. Si Ma'am Maril Just Masarati, ma'am. Yes po. Ma'am, nakadiri ka ron sa Kunti? Ha? Nakadiri ka ron sa Kunti, ma'am? Naa. Gikan mo gumito sa Badyang, ma'am, dito sa inyong balay. So, yung namin nakadiri. Hato mismo mong i-order, ma'am? Ano i-order? Oh, dili lang, pwede na ito makita, ma'am. Mami, diri sa gawa sa ni apartment na white and gray. Nagibalit. Ma'am? Wait lang. Oh, Asa ka banda, ma'am? nako dito sa konti ko. Diri mi sa Kunti, ma'am. Kaning apartment nga do story bitaw. Ah? Ay, hello. Ay, sige po, wait lang. Ko document na mo, ma'am, kay gi kami sa Badyang. Apo. Naam ni ka diri di ay. Katong gi-order nimo nga native nga copy. Po? Copy nga native, ma'am, gi-order nimo sa online. Ay, wala ko nag-order. Lah, imo lagi ni ma'am Maril Just Masarati. Di kami dito sa Badyang, giing namin nakadiri daw. Unsa ka nagkuan kag coffee shop ka? Wala, di ko kakape. Maram ni nga isa ka sa ako mo ni nga kape. Daghan man kaayo. Kakape. Hala. Bayaran gani si ma'am is 2,150. Yan sa na to ni. Hala. Di Sure. cancel. Di jud ma-cancel ma'am kay gihatod yun kay dito gimi sa inyo ta. Badyang. Ba't unsa wala No, ko basing- kakape good. Kisa may nag-order ni sa online. Di kami og Toril Good. Ay, di ay. Sumora mong gianihan gud ma'am. Pwede na to tanawon ma'am, nagkang kay ma'am. Sa kasako. Bot ni mo. Ay sir, mga po, magibi. Ano check na to? Kay Basi mo ba? Basi sir, ano yun? Ay, ikaw na tanaw ba? Kay mga order man eh. Ay, ikaw. Ikaw lang ma'am. Eh, amo lang i-document po. Surprise! Happy birthday! Advance! Advance! Kay layo pa. Ayaw pa. Like it daw. Excited ka ayo ang marami pa. Ala, kinsa kay Cinder ani? Kana sa birthday ma'am? Okay. Okay, so ma'am, ayong gabi o advance happy birthday. Advance jud kay December 31. Oh my God, November 3 pa lang. Ay, okay ra na siya naman po 3. Pila-ila na may ko rin si MM, kini si Abby. We are from AM Tigos Flower Show. So namin dire karon para makiselebrate in advance sa imuhang birthday. Unya, bisag layo pa imuhang birthday. Kay asa man dani mo ato si Sir Di ay sa imuhang birthday pohon. Balay. Layo ko kayo sa balay. Ay, Don Mar. Don Mar. Ah, Layo kayo, Lord Mar, kasi? Atin sa kong birthday. Mao ba mayabo ang sabaw kay layo jud kaayo. So kantahan ka na mog happy birthday. Mga tatang sir. Thank you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Go and blow your candle. Yay! Happy birthday. Ayun. Yun lang siya. I love you. From, sa pagbasa ni Muhang Ibs. Kebs? Kebs. Okay. So, ikaw ma-message mo kay sir sa iyang himo nga advance kay nga sorpresa. Thankful kay. Sarah, di makabuatan. Ay, ate, oh. Thank you, babes. Lumukot kayo sa special kay 31. Handa lang siya. Wala lang kay 31. Pero that is your special kay ano yun. Nga for me. Para to, we're thankful kay for this moment. Thank you. So
Sugot na ikaw, wala siya sa imong birthday. Oo, guys. Wala choice. Pero wala choice kay, ano man, mas important naman din ang family first. Hindi ka uban yung mga holiday. Uban na lang daga. Uban na lang kay Dati, Halito. pwede lang. Alam mo, ba daw siya, sir? Uban. Hindi ka ayaw. Nag-away pa. Minsan wala yung katat. Ay, nangaway pa. Siguro Abig cellphone. lain-lain. Oo. Patay. Hindi kay kay favorite ko na cookie. Oh. Oh, di ay. Mala? Nag-request man siya pa sayawon daw ka. Siya mo sayaw. Siya mo sayaw. Ay, how to sayaw? Sample daw, sir? Adili ko maulaw dyan siya, yung camera dyan. Okay, niya, maura yung mga mensahe kay sir. Pero wala may kadungog, sweet words dito. Ano, sabi ko never ano din. I'm beyond very grateful Jude, to have a partner like you. And I thank the heavens Jude every day for you. And akasang kinabuhi. Sana all. Hello, Wed. Weh. Hi! Hindi siya matuo. Oh, alam. Duhay na mo? Years. duhay na Okay siya. lang. Okay. First time po. First time. First Oo, time. siya dyan nag-stay. Ay, first Ay! time nga nag- Palaaway siguro ka. Mga to nila, oy. Sama ka ron, giaway pa nimo kay nailay ka text. Pero ako to yung ka-text ha. Okay. Naora yung hang message niya. Sabi ko po, mga uyog sa ano taon. Butas lang nga bulak, bakit ko pa daw. Mention pa yun. Ay, naku. May ganun yun siya, mag-effort yun siya. Oo. Ay, na Jod. Dili maka-effort nga nakasala. Ining makasala lang. Di ba overthink pa? Yan lang. Okay. So, Maura? Oh, sige, picture. Di naging mo sayaw? Ay lang. Okay. Happy Happy birthday!